Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dude Store. Karon sabay ta, akong mga igagaw nga bakasyonista sa Tagum City ilaagta. Kay manuroy ko no sila. Maadto sa mall og mangitag pagkaon nga perting lamia. Maadto pa dito sa sawata. Ilaag na to sila. Tara, sabay ta, dinhilang sa Dude Store ta. Tara! Today is Mother's birthday. Kay birthday ni Mother. Maadto kuno kami sa Tagum City. Kalaw ta. Apana do kita? Ay, Sino kanya? si Queen Elizabeth. So let's go. Yari na si Queen Elizabeth, nagwa na. Hindi kayo masunod si ano? Daday. Bawa ka palang gagin malamay, birthday na ba? 81st birthday ni nanay. Good morning! Gano ka o gayapa-yapa ko? Daw aswang na si Banjing ba? My first cousin from Manila, kakarating lang. Tumaw mo na nag-abot ng agap. Usap dyan tinyo sa mainit. Dyan tinyo. Manang, maato anay kami sa Tagum. Hindi aga video. Oh, hatod ko. Masakay kami. Madali dan. Tisi. Hindi man tanang papel ko. Mayagot ako pero sa isip. Ay, mag-kiss kayo. What you gonna tell me? Ay, sorry. Perde ko, perde. Perde. Si Ikra. Hod. Si Ikra nga guwapa. Sige na, late na kayo. Si Ikra, Pilipina, Pakistan. Good girl, ha? Pakistani ang papa ni Ikra. O na siya guwapa. She's beautiful, no? Are you with your grandma or your Luna? Beautiful girl. Kasama din si Malar. Hindi. Hindi na, iwan ako. Kaya kasama ako. Oo. You know what to go? Sulod lang. Sa Rumaan. Malagaw ta Rumaan. O sige, saan? Okay. Bye! Bye! Payungin niyo si Queen Elizabeth. Hindi ka, nasunggod mo? Oo. Ahay! Bili ng isang taga Manila. Malagaw kami sa... Kanamit niya sa aircon ni Dodds. Mas marami ini sa kwarto. Tagum City. Kami ka manok. A few moments later. Abot na kami diri sa G-Mall Tagum City. G-Mall of Tagum. Ma'am, nagakuan ninyo hang... Sulod daw kuno kami di kay maadami pa rin. Thank you sa sponsor. Okay na. Okay, thank you. Di kami unang atindahan among nasudlan. Kasi may shoutout. Shoutout ko sa akong banghoday. Balik ko. Pero may free life. Next stop sa Bono Optical kay mapalit daw kuno sila og shades. Wala kayong gin Maui? Maui Taylor's Bakit yung Taylor? Hindi kasi yun, kasama siya. Tapos, nagsunagulo ka magrasa sa kwan. Kaya automatic na sa double daw order. Ano pa siya? Ano na? Ano, Jimawi na lang. Imawi lang ah. Ano? Imawi. Jimawi. Sila nga, dali nila. Si Tulfo. Okay. Gusto niya eh. Masanag. Hindi dyan Jimawi ha. Humanag yun nakapalit og shades. Okay, dili sa Bono Optical. Grabe man mga shades dili 10,000, 20,000, may ganyan napalit kay mag 2,000 plus. Para kay Noy Unyo. Congrats Noy. Next station na po, dirita sa mga alahas.
Pila naman pud ka ang kantidad nga paliton nila dinhing dapita. Mga alahas perting mahala. Mahaba, pang lalaki mahaba. Namin ako. Dok! Ano ba? I-explain gani? Ha? Yung marami, marami, Nindot. dindot, Asa ni? lapo, Oo. pag makutod, Pag maputol. masulda. Oo. Dahil na siya masulda. Oo. Masumpay. Sigaran sa muandang, ganito. Nindot man. Sino masuksok ka? Nindot ka ayo. Nindot ka ayo. Sa babae. Pambabae na. Unit next time, 15,405. Happy mo store, sir. Shout out na. Promote ang store. Shout out na. I-promote yung store. Yako lintas mo. Iba. Bye! Salamat. Pila to bakal bayad? Pila to bayad mo? 15. Di ba 15k, ma'am? Oo. Duha lang jud ma'am subscribers, duha worth 15k ang pila 22? Kami ito, sir. Yay! Salamat. Yan mo balik pa na siya, ma'am. Sir, shout out. Shout out to for James. Sa asawa ni mo. Shout out kay Cici Barba. O mga anak. Thank you. Ante, kita. Nindot kaayo. Next boutique, Nike. Sa Gaisano Mall of Tagum. Nike ka namin sa mga sapatos. Clothing ang gipili sa atong mga bisita from Iloilo. Ay, sir. Hello, ma'am. Bakit na imo brace? Pwede shout out, ma'am, sa akong vlog. Vlog yan. Shout out, ma'am. Guys, chat. Birthday? Ay, happy birthday to you. Birthday girl. Happy birthday to you. Oh my God. Happy Ano birthday. yung dancer? Happy birthday. Sino yung, page? Dudes Torta. Right. Ay, Shout out sa ng birthday, ma'am. thank you, sir. Thank you, sir. Oh, God! Ay, kaluoy ni si ma'am may pinagdaanan, broken si ma'am. Sige, ma'am, go! O mga single na dira, kaya available si ma'am. Shout out! Hi sir. Shout out tayo sa kong kan. Sa imong asawa. Asawa. Hey sir. Ano? Sige. Ege, balik kami pohon. Sige. Yawon gili kahulat atong mga guests. Nindot kayo. Humana kami kalagaw di sa Gaisano Mall of Tagum kay gipanggutom na maadto kita sa kan-anan nga perti kalami. Tara, dali sabay ta. Meanwhile. Shout out ako sa mga kauban. Mga kauban sa akin sir. Okay. Thank you. Salamat ha. Thank you sir. Ama. A few moments later. Next stop kay gipanggutom na dirhita sa Mikus Brew. Tanawon nato kung ganahan ba sila lamian or namitan sa pagkaon sa Mikus Brew. Ada, mukha naman hambal. Bilang tao abinibiyahe picturean tanan. Di manami. So mao na mong na-order honey lemon og na Tagum Express and may tinulang Bisaya nga manok. Mupod kini ang nani ang frap.
nga i-serve diri sa Micos Brew. And may mango shake. Thank you. Then caramel flavor na frap. Namit gid. Good. Kung kapag lami kaayo. Lami kayo. Wow. No, namit ka tama kan saan na. Lami kaayo. Sige. Kalami sa ilahang hinilaw naman na soup. Ano kuno daya nga salad no? Waldorf. Ano ba yan? Expensive hotel in New York. Wal. Why pa ako kadaya ka ano? Pa hindi da aletos. Lettuce man. Ay Pero lettuce. ang alam niya, Waldorf. Oh, gusto mo Waldorf? Oh. Hi! Waldorf salad. Wow. Wow. Lami kaayo gyapon. Great. Try naman nato ning Waldorf. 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 Also big hotel in New York. Kaning namit man ang rice nga gibutangan og alamang. Wow. Nagustuhan man ka atong Americana. Si Queen Elizabeth na uyunan naman nga nanamitan man ka kanon nga gibutangan ka alamang or ginamos sa ilong rupa. Approve ang lasa may pa-thumbs up pa. Namit, good choice. Kudus no Micos Brew. Lami daw kayo yung kuan. Pagkaon sa Micos. Tempa. Sige. Thank you. Lami. Lami. Kain lami kaayo. Ano natin ito? Bayo na to. Ha? Bayo na Oh, gani. Promotion doon dyan. Micos Brew, sana naman. Palibre. Kaya advertise na ang Micos Brew. Gi-promote na sa Dude Store ta og taga Iloilo ug taga USA naka-approve pa sa inyong lamiang luto sa Micos Brew. Congratulations. Kabilog kabuo. Moist cake lang man yan. Tamay ano? Namiin man? Wow. Ay, apaw. 1,000 ang isa ka ano. Meanwhile. Hello, good afternoon. I am Margo Gubat. I'm the service crew at Amigos Brew Restaurant. And inaot mo magbalik-balik mo sila. Yes. Thank you. Sa'yo mo nga nasa free. Yun, thank you very much. Humana kami diri sa Micos. Karon uli na kami. Maadto kami na kuno sa Sawata. Sa munisipyo sa Sawata. Laag sila sa Sawata. Ay, entrance. Ay, pandaron ko anay. Pandaron ko anay, mainit. Ito. Meanwhile. Kay birthday karon ni nanay, mohapit kita diri sa Gian nga pirti kalamian nga cake diri sa Tagum City. Kay palitan nato og cake si nanay, si mother sa iyang 81st birthday. Ada mga cakes. Moist. Kanino? Moist ariha? Yes, ma'am. Chocolate. Yes, sir. Unsa man yun? Sorry. That's it. Ay, kanang dili ni masulatan og ay kana lang. Ah, sige. Gamay. Okay, may pasampol sa ilahang cake. Nagpalit kita para lang matilawan ang pinakanamit nanda nga cake. Amo pod ang ginaingon sa mga customers nga nag-recommend sa amo ang lami daw kini nga cake. Advertisement data ng Olibrina. Dapat may discount ni cake. I-advertise man. Tote? Ayan lang.
Hindi po, 150 o 145. Shoutout tayo sa... Baliw, shoutout sa akong page, si Densoy Vlog. O saan? Pato Manok, Decoy Lifestyle. Shoutout sa Gian. Follow and Subscribe. Thank you, sir. Thank you, sir. Ikaw si Am. Shoutout namin, sir. Follow and subscribe lang sa akong page. Okay. Densoy Vlog. Thank you. Thank you. Lami, kaan yung balon. Nabilin mo rin. Okay, let's go. Mag-uli na ako ang guest. Thank you. From Iloilo. Para ako mag-celebrate sa birthday ni Nana. Ay! Ano? Atake pagkain yung bakit. 15 minutes later. Nakakita kami og simbahan, so nag-request ni Narcy nga maghapit kami kay mag-pray sa sila magpasalamat sa mga blessings, sa mga grasya. Kay sigilang kita og laag, sigilang kita kapanaw, sige kalagaw, tapos dili kita makabalo magpasalamat sa Ginoo. So naghapit kami for a while diri sa Fatima sa Tagum City. Nag-ampo, nag-pray, nagpasalamat sa mga grasya and protection and guidance sa paglagaw. Kag may mga mabuligan pa, mga tabangan pa nga daghang katawhan nga nanginahanglan sa bulig. Aras. Asa? Ako lang yung sunod dito. Ay, sige. Siguro na. Sige, salamat. 1 minute 37 seconds later. Before maglakaw sa sawat na maghapit sa to diri sa balay sa Tagum, kay ang tanan kaihion. So mag-ihi daw anay. So apil ang anay mangihi. Kay kaihion ang tanan. Ha? Look. Asawa baga. Ipangutana kung nag-law school po daw ko siya. So muna si Omar o si Yang Yang na aga mag-incoming 4th year na sila sa law school. Sure ba? Diri na ba ko ana? Kaya na anak ko yung seminar 21. Zikoy! Bye-bye, Zikoy! Ato na miya. Ako. Sige, Ako dako. Namit. Namit lang. Namit man. Namit. Gagrom mo. Ang sakit ng pangako. Okay, that's 1 hour later. Nag-abot na kami sa Municipality of San Isidro sa Sawata. Nakalagaw sila first time sa lungsod sa San Isidro. Para masulod ka mo diya. Ari ang dati namon nga administrator Ari. Si Sir Alan na Ilongguman. Ilonggo ako. Ang bata na nag-graduate sa Iloilo Doctor do karon. Doktor duman karon. Ning Narcy mo na tung pagkaisa ko halin sa US. Hello. Ikaw ang ginayabas. Friend gidayan ni Siloy. Kami kita. Oo. Amo gida sandahay administrator namon, municipal administrator sa dati. Nanay ko, taga Juan, taga Pasi. Ang Mga ano apelido, Palmares. parinti ng Palmares pero pagulong sila. Ni Narcy dali. Ang Amunian sa sulod sa Municipal Hall sa San Isidro. Ito sa babaw mga glass manatanan. Ay mga bangko dili sir. Ay din awari. Meanwhile. Sige na ba? Ikaw ba yan nag-recommend na mo ito sa Rigaan? So shout out sa imong mga taga Sariga mo. Shout out na lang na ako ang tagiya sa katong RGM nga si Sir Ryanel. Thank you sa pag-accommodate sa ilan ni Sir Gil. Yeah, thank you ma'am. Nag-RGM man mat. RGM.
Silingan mo. Siya to sa mga asawa dali. Shout out sa mga asawa nasa balay. Love you. Ay, galing. Silingan mo gusto na. Diyan bata mo? Yung doktor? Wala. Arang sila karon sa Siargao. Naglagaw-lagaw. Gawad ni. Sa sunod magbalik sa sir pa Siargao ta sir. Pwede. No. Nami man Siargao di ba? Ikakuan ka Siargao. Ano yung Siargao? Siargao, surfing capital of the Philippines. Iba ang Siargao sa dami. Oo. Dapit maagi ko sa Oo, wala man Surigao. ako ng oo. Pero nakatotoo, di ba? Oo, doon. Okay, sige tanan para makaresto ka. Sir, salamat gid sir. Thank you. Sige sir. Sir, thank you. Nag-istorya mo sir. Bye-bye po. Makalipay sir mga Ilonggo sir magkitanay sir no. Bye-bye. Extremely annoying shift later. Naabdan pa kami kaswerte, na flat ang amo ang ligid, natusok og bolt. Dako kayo iyahang samad. May gani kikabalo si Nuy Unyok unsaon pag-change sa tire. So dali lang wala na namo nadala sa vulcanizing kay siya na daw ang mag-change. Kaluoy man ka mga parinti ko from Iloilo, nagkamang-kamang man ka bulos sa ligid or sa Karito kung sa Ilonggo pa. Balik ka na. Kuya Mal! Hapit mo na naubos, gali ha? More moments later. Thank you Lord. Nakaabot na jud kami nga sa kipalili nga safety uban sa panalangin sa Ginoo. Sa blessings Lord, thank you very much sa imong protection. Aba, mga bata ay. Ibilin iba? Ibilin iba? Ibilin ang dangkon ako. Kadang araw. Nakauli na, mag-ready na para sa celebration ni nanay sa iyahang birthday. Thank you very much Lord. Hantod sa sunod nato nga video sa bayta dinhilang sa Dudes Torta. Thank you for watching. God bless everyone.